tuyo kinuha nga mamaayo sila sa ilahang balakian. Dili lang kay sa physical pero nagpudunta nga pati sa spiritual. Dili ta mag inibang unsaning kanang tama ba nang magsilos ta sa uban nga kanami nga amay man na si kuan diha kay naa ra man na siya sulod ayahay na siya diha may man na si kuan kay galingkod ra dili na ginana kay naay mga tagsa-tagsa ka purpose mas kito odogang nursing service kag pinabaw kimo purpose sa pinabaw o ang uban dia sa opisina nga galingkura lang na po'y purpose mao man ay purpose sa ilang trabaho nga maglingkod lang yun sila ako sa mga sa nursing service lakaw-lakaw indog-indog so dili pa nga kanang moingon ta nga ayahay sila kami kapoy kung dili aton lang nato ng umisa ang pinakamaayo nato nga maarangan sa to nga pag-serbisyo kay kana iisip nato nga buhat si Ginoo so kinahanglan nga ato ang buhaton nga hinuusan aron nga magmalampuson pa sa ato ang tuyo o kinuha sa ato ang misyon to continue kay kung naang mga sige lang tag-reklamo wala gid tay satisfaction sa ato ang kagalingon murag wala tay kalipay sa ato ang pagpanipisyo